Okay mga kaigsunan, ako sa Loon Mercado Bag-o. Kaya ito sa post office, naman yung post office dito sa taas. Dito mo sa Nawa ang ganiha, dito mo sa Pizza Center. Sa una dito mo to diyan ang ari mga kaigsunan. Okay, mo ni ang Mercado Bag-o ito sa post office ha. Okay, sa kanan. Magkuha ko sa ako ang PIN number. Abot na daw, basin ni abot na. Okay, ego ni Joseph Juper Lisola. Okay, yeah. Jadi, okay, pel post ni kung suwayan ang tanah. Joseph. Okay, dito ko sa office. Na Joseph Terwa. Ano lakaw na ba? Ay lakaw na de. Pero kayo murag ikaw mausan kita ano. Alam lang ito kapunta na naabot butong hang PIN bitaw nga PIN number. Oo, di ana nabot na. Ay salamat. Dala sir. Si Kuan. Sa tingalan mo sir? Si Kuan Dave. Dave. Dave Bidok. Salamat sir. Kaya naadugay ko paabot ani. Okay na sir. Ay dengan salamat sir. Kaya kudak ko ni sir akong balikon diri sir. Salamat sir. Dave datong hang giingaw-gingna naman to na og naa yung maabot niya ipakuan. Salamat sir. Okay. Hello. Dito ko gikan sa post office. Karon pa ko kaabot din sa akong balay. O nalipay ug dako kay pag-adto na ko sa post office. Mao ni naagi day dugay na day kuno ning abot. Luway tarong address na. Abot na gyud akong AdSense. Sa kami sildo na tingali ni bot na mga sigaret. Okay, salamat Lord. Mao ni akong ipaabot. Okay, atong ablihan ya. Pablihan kung sa sod. Dapat ang taon. Dugay ang pabot abi kung di tinuod ning YouTube, tinuod gyud ay. Tanaw na to sa sod sila ug nabay marka nga figure sa sweldo. Okay mga kaigsunan ko. Kaya itong ablihan na. Una na kung pagkadawat aning AdSense. Ingon sila sweldo naman ko ni og naingani. Abot sa katinuod atong ablihan sa sod sila. Okay. Okay, magigsunan ko. Daghang salamat ng taon kay abtan ko ani. Ito lang yung mau may instruction nga. Remove side edges first. Google AdSense. Okay. Tinuod yun siya kung nakita sa mga YouTube. Banha po ni kanding nga. Oy, wala kay napatay. Push. Nah, mura ni. Okay, Google instruction, your PIN. Na PIN ako pero di na ko ipakita kay matod pa nila bawal ko no. Pakita. Sige. Sunod lang ta. Your personal identification number PIN will come your AdSense or AdSense for YouTube account is not set up to receive payment yet. Please follow the instruction to verify your address. Instruction. Sign into AdSense for your YouTube account. Go to payment, then verification check. Enter your PIN and click submit. Further instruction available here. Okay, please note that we will stop serving ads through your account if you do not use this PIN to verify your address within 4 months. Thanks, the Google AdSense team. Okay, salamat. Yan na yun. So, ayan na ito niyo. Naabay yung show na ni. Okay, salamat.